Good morning. Ato ang vlog karon is update ta sa atong baboy anay. Hapit ang mga anak karong February, mga second week. So ato ang tuon. Ito man itong adong sa baboy ka to. To, kita mo ato. So mo to. Atong adtoon. Riyon kay pimnonon ako ni gud. Pimnon ako dire kay baldi walay kuan siya, walay automatic drinker, kinaguba ang kuan gipaak nila. So nasa automatic drinker diha pero wala ko butang baldi kay muna siyang tali anak karong February nakatungo sa March. Duha man ni sa March. Ato yung sila paimnon na may tubig dre baldi. Burog ya. Burog. Ako na sigikan. Okay. Kusog ay makabat. Mastiin. Yang usa sa hiktan na kasunggan. Nanara balde-balde ra ang gamiton. Kina drinker hose. Kit-kit pa nila. Una butangan na sa tubig ta diha. Uwa sa dito. Sakpon man hinon. So, nani na lang. Baldi-baldi. Inom ram sa sila. Ako nagkuha yung tutoy niya. Anak na siya. Tinig unsa kadaghan na ng anak ani makabawi ba kata sa atong puhunan ani. Sugod ng sakal yung tutoy niya. Sugod man siya sakal. So buntis gini nasa usay sa March siya. Hoy, hugaw mo ka. Hugaw mo ng naong nimo. Tiyan niya. Ni kaduhan ako. Managsuon mo sila. Lutoy niya. Ay, pilabot. Moro ni. Kinabuhi ni mo diri sa bukid. Ani, mahayupan, mananom. Apa ano ni? Suman. Iya ba? Ayaw. Oh, na kita buhit mo dre. Normal naman kinabuhit dre. Timan sa mga hayop. Balde man kay gubaon man ang mga drinker. Ang host drinker gubaon man. Drinker niya nasa drinker, nasa pikas, nasa drinker. Gubaon man ang host. Diri na ko ibutang ang yung tubigan. Gisaka, giguba. Try. To. Wala ko ibalik kung gubaon man. Ito sluyo. Nay kanding dito, manukan doon ako dito. Wala na yung manok. Nom
Tutoy niya eh. March ang paabot ani. Kaya una raman niya ang kaning usak buwan. After 1 month na ay din re. Makabawi ba katani sa itong punan. Nani dyan yung mamuhi ay baboy. Usahay ginansya, usahay disgrasya sad pili sad sa size puhunan. Magsuon sila pud ako ni niya. Kaya mo sa kay gamay-gamay. Gamay na siya. Ako nakikita ng dunggan, pusukan dunggan kay kusog kay mo saka. Pamtay farrowing. Watay farrowing. So ana lang, higot-higot lang. Mga mix man eh. Durox o large white. Sari mo sa nagsuon eh. Sa silhigon ng hugaw. Pero namo ko kuan. Namon ko power washer. Power washer na kay. Mulago ang brand. May gamit ako. Maisan sa akong mother. Isan balay sa igsoon o human. So muna yung kuha na mo kinabuhi din sa bukid. Dako-dako yung sagtiyan. May tag bay-bay ang anak ani aron magka-bawi ta. Bawi ta sa gasto. Kay utang man ang feeds ni ron. Utdan man og kapital. So ang utang sa feeds sa pikas ay. Kung gamit na mo kani is kiniya Pilmico. Pilmico ng feeds. May Pilmico ang gigamit na mo kay walay baho ba. Dili bitaw isog baho sa hugaw niya kung ang feeds Pilmico ang gamiton. Kung ang Pilmico lang gamit mo. Kaya ang hugaw, ang iyang baho dili mamilit sa among panit ug sa mong ilisan. Di pareha sa katong Unifeeds ba nga sos grabe. Upilit sa panit kung sa imong ilisan ang baho niya. So mo ni update ra ni. Update ra ni. Kaya dugay sa wala maka-update sa tong binuhi. Update ra ni siya. Kare. Ano sana ko? March pa ni. March tali anak. Gamay ni nga baboy. Gamay-gamay ni siya. Operatong sa dako to. Dako sa sigti yan. Cuman. Ada. Silpita. Ha? Video ta? Oh. Ato bang dere? Video oh. Sa kamera. Taraw ni posing. So, mora to. Ayaw mo kalimot ha pag-subscribe sa akong YouTube o pag-follow sa akong Facebook. Comment mo ug share. So, bye-bye.